Alright, so ito mga viewers sa YouTube, Benji Dalisik, mayong hapon. Ato ginuntan kini maaga batang lawas na palgan diha mismo sa Sitio Kalubihan sa barangay Talamban nitong Dagbayang Sugbo. Diin walay ulo, way lawas, way kamot, way tiil, lawas lang ang makita no kini maog video ngayon nakita karon diri sud sa morgue sa Puernaria diri sa Dan and Bacalso, barangay Kalamba ning atong Dagbayang Sugbo mga ka-YouTube. No, ato balikon ha kani mo tao nga napalgan usa ka babae dito napalgan sa may Sitio Kalubihan sa barangay Talamban ning atong Dagbayang Sugbo. Isud sa ako nga napalgan sa duha ka mga batan-on no nga paygayon at pagpamana og hawan apan tao ang ilang nakitaan no mo ni mo babae o niya wanay kamot tiil og ulo gawa sa iyang lawas mga ka YouTube. At ay mga dugang update sa Benji Dalisik nga YouTube. Mga labas nga mga balitang impormasyon nga makita matagal niya. Salamat, may hapon.